Muabot sa 41.4 mm kung 207,000 ka mga baril sa tubig per square kilometer ang tubig uwan nga nabubo sa Sugbo kagahapon base sa data nga nahipo sa Pag-asa Mactan Station. Ang nasinating pag-uwan sukad kagahapon gihulagway sa Pag-asa nga heavy to intense rains. Apan gitataw sa Pag-asa nga mugna lang kadto sa mga naumol nga localized thunderstorms ug walay bagyo o baka LPA ang anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Matod sa Pag-asa nga base sa climatological normal sa Sugbo, masinati ang labing daghang thunderstorm sa Sugbo matag buwan sa Oktubre. Usa sa mga hinungdan niini ang nasinating transition period o ang inanay nga pag-usab sa hanging habagat ngadto na sa hanging amihan. Matod sa Pag-asa, posibleng gihapong masinati ang thunderstorms hangtod karong weekend. So saturated ang yuta, so delikado kini ato mga identified na mga vulnerable areas, ang mga flash floods or landslide prone areas. So padayon lang ta mag-monitor sa atong mag-i-issue na thunderstorm advisories